Hello mga ka-listeners, maayong hapon ug ang oras alas 3:17 mga ka-listeners sa kahaponon og mag-upload ta karon sa part 1 sa Digong Kanto Boy. Og kining gatingog sa kong likod ang radyo ni nga hinatag ni Ma'am Life Journey no sa niaging mga tuig. Makuha na siya ang DWHP basta kuryente ang gamiton, makuha siya mga ka-listeners no. Tinaw ang DWHP. Pero og battery kung gamiton di siya makuha, murag ang iyahang wire na pangsaksak murag nahimo antenna ba, kuha na ang DWHP. Ganahan ako ari maminaw kay kusog ba, makuha gid ang DWHP sa Cebu. Pero kung mobalhin kung battery nga katong battery nga chargeable di yun makuha mga ka-listeners ang DWHP mo na nga kuan. Nindot ni nga klase sa kaset ni mga ka-listeners kay kuan ni masudlan og kanang USB, masudlan sa ni og SD card nya, masudlan sa na siya og mga cassette tape, mga unamoy mga karaang tape dito sa una ma-play siya diha no nya. Una po mo mga CD naman po siya CD player, so mo play sa siya no. Hitsas ni nga klase sa kuan sa cassette mga ka-listeners no, kompleto na cassette tape, na CD, na SD card, na USB no. Nya ako ning gisgutan karon kay masig naay ganahan mo palit og yun ani ba, akong itag na mga ka-listeners na ako ang sa ako karon nga video, ako na siyang itag no kay napalit na ako na sa Shopee niagi mga tuig nya tungod kay wa man mi kuryente dito sa mua, solar lang gamit, di makuha ang DWHP dito. Makuha siya pero medyo na magtingog grrrm nga na bitaw. Yung battery gid gamiton di siya makuha sa muang dito sa akong lugar nung payag nako. Pero sa kuryente siya saksak tinaw kayo, kuha kayo ang kuan DWHP no. Daghang istasyon ang makuha mga ka-listeners no. Muna nga ako nang siyang gigamit karon kay kuan. Karon pa na ako na-discover nga tinaw di siya kung sa kuryente gamitan. Lahi sa battery mga ka-listeners nga medyo kuan jud di gyud makuha ang ubang istasyon. Pero sa FM okay siya sa FM nya. Mo play siya sa tanan nga mga kuan player no. Cassette tape, CD player, USB, SD card play siya tanan. Pero ang ako kay ganahan ti ang drama man mo na nga pabor nga nako dire kay na may kuryente. Pabor siya sa kuryente. Kuha ang tanang istasyon nga mga naay mga drama, mga lahi nga istasyon makuha gyapon ari. Muna ang nindot kaayo dahil nga klase sa kuan cassette no. Sa una nakaingon ko nga sayang kay di gyud makuha ang DWHP kung tuyo ba ang battery ang gamiton di makuha. So karon kay kuryente man madungog man tingali nyo mga ka-listeners bisag na ako kuan gigamit nga noise reducer no? Pero madungog yapon siguro ninyo ang istorya sa radyo. Naminaw kong drama mga ka-listeners good na nga wala na ko pag na nya karon mag-upload ta sa basi ganahan mo mga ka-listeners mo magbutang ako sa description ani ako ang video karon sa mga kuan mga sama ani cassette katong mga kini nga ni pwede ni legit ni mag-live ka sa YouTube, sa Facebook, nindot kini nga mic tinaw kayo. Ako lang ni apil og tag sa akong video karon mga ka-listeners no. Nya sig mga ganahan lang ba kay sa Shopee man tanan. Sa mga ganahan lang pwede niyo na ikuan sa naman sa tong gitag man ako ni nga mga items sa Shopee. Kung naay ganahan ninyo kay na may uban nga ingon nga kanang gusto mo tabang ba. Na uban nga gusto manghatag og load. Kung mupalit mo sa akong mga ipang tag na mga items nagikan sa Shopee, maka-commission kung ginagmay na mga ka-listeners no. Depende sa kuan sa presyo nga akong itag na mga items no.
tumutag og mga baratuhon ra mga ayun na mga piso 2 5 og mga mahalon sa nga item sama tong solar generator nako dako siguro makomisyon no na siguro yung mga depende kay ang YouTube raman og Shopee na ibaw na mga ka-listeners no. Karon pa na ako na na-discover no diri sa kuan sa YouTube no kay mao man bag-ong update karon. Ako lang pong suwayan mga ka-listeners no. Ato lang mga ganahan. Ganahan din mo palit sa maong items. Pwede nyo i-click ng link nga nakatag sa kuang description mga ka-listeners no. Kining mga items nga gikan sa Shopee. Maura na mga ka-listeners no sa mga ganahan lang. Nara ninyo no, pwede man ninyo na i-click ng link, muditso na sa Shopee mga ka-listeners na. Okay. Magbasa ko sa inyong comment. Kuha na lang. Tungaon na lang na ako nino. Basa ko karon niya. Human sa drama na sa ding sumpay no kay para dili kayo taas. Balik mga 10 minutes lang ato ang intro vlog no. Okay. Ang una si Christine De Asis. Salamat sa pag-upload Sir Jan na adyo'y drama mapaminaw nako. Report nako ni before Sir Jan's high school pa ko. Pero mas natuhog na ko ang story pinagi sa drama. Salamat kay Sir Jan. God bless kayo nimo. Salamat po Christine De Asis no. Naminaw siya sa No Limit ang ngiri mga ka-listeners no. Si The Dimple Traveler. Salamat sa upload dyan. Amping ang God bless. Salamat po The Dimple Traveler no. Si Jikir Puntalan. Good morning idol. May drama. Kopya na dramang Quran o Biblia. Salamat. Wala ko'y kopya ni Jikir Puntalan no. Pero kung ganahan ka maminaw ni nga drama, giotro man sa lain nga istasyonan, na nag-upload ani sa YouTube no. Si mga dramang binisaya nga ang gi-title kay giotro. Ang gi-title kay si Mary ug si Yusuf no. So maura ni siya nga istorya ang Quran ug Biblia. Giotro lang sa laing istasyon ug title kay ilang man giotro og drama. Dili naman di WHP ang ming drama, so ilang giotro ang title pero maura ni kang Fermin Colliantes Gomez. Muna nga i-visit lang na kang mga dramang binisaya no? Na diha sa iyang playlist. Jikir Puntalan. Si Annalyn Samson, hello idol, salamat kayo sa sumpay aning dramaha idol, amping always, God bless you always. Salamat kayo Annalyn Samson no? Ay mo makanunayang pagpaminaw. Si Lingel Habman, hello idol, think ani kaayo nga drama sit. Salamat pud nimo Lingel Habman no? Sa pagpaminaw sa No Limit ang ngiri. Unya si Clotilde Dilandas, wow, paborito ko tong book ni Dr. Jose Rizal, Ang Bayani. Salamat kay Clotilde Dilandas no, sa imong pagpaminaw sa No Limit ang ngiri. Si Maristel Humawan, thanks sa sumpay dol, okay ra na madugay dol basta naa ni paaboton murag nindot ni nga drama. Mao gyud. Pasensya kayo kapo pa ko kahumpay og edit aning No Limit ang ngiri no, pero nindot ni siya nga drama. Salamat kay Maristel Humawan. Unya si Aileen Mourinho, yehe na jud part 2. Good evening idol, salamat kay naka-upload na jud ka. Salamat pud Aileen Mourinho no sa imong pagpaminaw sa mga drama. Si The Dimple Traveler, ay kini exciting, salamat dyan. With emoji nagpahiyom, salamat po nimo The Dimple Traveler no sa makanunayong nga pagpaminaw. Si Romana Bitwala, wow naman. Salamat kay Romana Bitwala no sa imong pagpaminaw. Unya si Okana de Gilbert, shout out Lods. Shout out mo Okana de Gilbert no. Salamat sa imong pagpaminaw. Nya si Robin Alibio, kini murag bag-o ni idol. Mao gyud. Dugay-dugay na ni pero kining drama nga kuan digong mo ni bag-o na karon. Part 1 no. Salamat kay Robin Alibio no, bag-o ni karon ning kining Digong Kanto Buhay. Si Aisal Kusaybe, 1:30 PM sa Oman admin dyan. Nindot yun di kay si Francis Joker sa nisya sa ubang drama niya. Yun ni siya. Sana mo daog yapon ni siya ron sa eleksyon. May daog yun no? Si mga idol nga si Francis Espares. Daog siya. Actually sa mga nakadaog. Si Maristel Humawan. Mag-atang nagyapon may idol. Salamat kay Maristel Humawan no? Si Christine De Asis, hala, excited ko ani Sir Jan. Salamat in advance, Sir. God bless you with Lockhart. Salamat kay Christine De Asis. No? Yan, di ta maglangan mga kalisanas. No? Unya lang ako tiwas ng basa ang yung mga comment no? Ni guman sa drama. Paminawan niyo ang part 1 sa Digong Kanto Boy.
Ang radyo mo nationwide, mudalit kaninyo ning sugilanon nga sinuwat ug ubos sa direksyon ni Francis Iliaga Espares. May digong! Puno ko ng sayaw! May nautang! Hita mo! Usa kita mo ah? Bata! Gilugos! Girip! Asa ko ito mga akong pagbaktas. Aron mahilayo sa mahugang palibot. Asa na ko makita ang kahayag sa nadlog itong kong kalibutan. Asa man? Tigong! Oh, Ayaw kaming bihai. Wa namin kadagpan. Ang tao nga nagtubo sa asaras. Ang tao nga nagtubo nga istambay. Digong kang tuboy. Ayaw, maluoy ka. Ayaw. Ikaw, pasakitan. Ako ka lang palabusan. Digong! Kanto boy! wa pati ka ika. Ako lang ipaibaw si Satanas. Nga mo adto ka na uban ka niya. Digong Kanto Boy! Sugilanon nga gustong muling kawas sa maitong nga kagahapon o gibakbakan sa madugoong dalan. Tagsulat og direktor Francis Iliaga Espares. Spinner Randy Nakurda-Tayad. Audio editor Jeffrey Gaburada. Soundman Aldwin Nakurda. Dalit yapon kaninyo sa RMN Drama. Pog karon sa bag-otang sugilanon nga naguluhan, Digong Kanto Boy! Ang kanang magigala sa servisyo na si Digong Narga, dayon-dayon na ang duwa, one-touch volleyball! Kana, ups, up! Wala, di bunat si Jubert, ups, di bao si Digong! Ngilngigang Digong, nagunit pa siyang cellphone o nagtanaw sa Facebook, dayon bao sa pak, bao sa po si Jubert, di hapag si Digong! Oh, inside! Daog na! Ngilngigang ni Digong, partida ang duwa, magtanaw siya sa iyang Facebook, samtang makigduwag volleyball, punta na niya si Jubert, ni daog si Digong! I'm sorry mga my friend. Birang kasado ha, bira. Asa? Ako? Nanghabog? Habog din ha? Bida, nakita sa katauhan akong abilidad. Doon niya hambog din ha. Baday, chambalan ang game mo do. Kung nakachamba, awa kay swerte Jobert. Ay mas kulapo. Kay tabang mo ha. Bansin? Pwede kayo. Bansin lagi. 5,000 lang ang kasado. Okay. Pwede pa. Yo, motre. Okay. Rin ko na, bida. O, 10,000. No problem. So, may partida? Maulang yapon. Magunin ko sa kong cellphone. Magduwa sa volleyball. O niya, magtanaw ko sa kong Facebook. Facebook. Burit yan yung mundo. Burit eh. Nang nakita mo sa katauhan. O sa resulta. Di pildi ko. Lain lang ang partida, be. Gusto ka? Magdako paypay? Yap, pay-pay. Paypay. O niya, akong tail mo. Ako ipaypay. Mang maypay ko magkiduan mong volleyball. O Yeah, saman. basta 10,000 lang po siya, ha? 10,000 lagi. Sigbali ka na. Seryoso ka, 10,000? Oo, lagi. Pangita mo gamo ni mo. Sige. Basta 10,000, ha? 10,000 lagi. Okay. Andar mo de. Kaya mo de. Ay, patuwa dito. Na, ako. Okay. Magita sa gusto kong amo. Lamat agad. Partidahan ka? Lagi? Magdawag sa pay-pay samtang magduwa mi. Kanina ha? Unsa partida? Naggunit daw po siya cellphone. Unya karon ha? Magdasag paypay? Oh, mana yung partida, boss. Nga, ihatag niya dali na ako. Magdasag pay-pay. 10,000 lang pusta. Okay. Ako yung pusta. Thank you, Agam. Thank you.
Sabay, nakuha ko ng pusta ni. Easy for me. Kaya din ako. Promise. Oo, niya, saman, mahatag pagkapartida. Agaon. Habi na. Di maganda sila musukol na ko. Basta, way partida. Basta parehas. Di musukol. Sa ato pa, may laki na yung kanang duwang dayon-dayon nga balibol. Kuan ka ko. Kuan di taon, ha? Mauli ko mo ritong luwa. Tinudluwan taon ko lang anhing Cardo Robilios. Tundak ko kayo naghapak. Musyagit na itong hapak ni hapon. Buto pang bula, ha? O si Cedric Fernandez. Katong taga Laguna. Katong taga Kabayuan. Kabayo, ano? Pero amot lang kabayo, magkamay lang ako. Pagkara ko taon yung halin sa kung pungko taon. Sus na sa siguro lagi na akong taon eh. Si Kumila mo eh. 5,000? Bida. Butang, 5,000 eh. Kininto sa ako, mangita lang taglaing mupusta ni mo. Okay, saan? Naas kong si Alpangkoy. Si Den na rin, ha? Ato na papustaho ni mo. Sige. Itong doon. Weh, usa na akong kit. Larga na. Larga na ta. Noon sa... Pila, puno na. Kaya larga na ta. Ilo, gino mo yun siya. Asa may mong kwarta, be? Ano man? Abi, impusta, usta. Ay, biday goon sa tanin mo. Pagunita to sa Pirino. Uy, usta. Ano ba? Diskumpiado ka, ha? Ha? Nagtuo ang... Wami kwarta? Kakakining ko o kukuan, Tataro, ha? Bayaran ba't nga buwanga ka? Susunugon di, ha? Paso sa akong mga kamanggahan, ha? Usa? Oo! Mahimong bayaran di ka! Usa? Himor ko ni mong smoke gets in your eyes? Ipaso sa imong manggahan? Ayaw mo, Trasod. Ikaw, pwede na ko bayaran. Ikaw mahimo na kung tigtrapo sa akong lubot. Unsa? Ba't tingali ka magkailan ako, no? Kaya nga, no, ha? You slapping my face! Natural! Huh? Unsa man? Kukuwang ka? Aray! Digong! Marna, ngano? Nagdagan mo ka? Gigamba ko litos balibulan. Niya, nga naman? Ato dito. Si Tikong, gilaparo. Gilaparo si Tikong? Ulaki! Huwag ko makaila. Gilaparo. Basi nagsubra sa hambog niya. Ay, atua in taon to, uy. Kay basi ko si mahitabo ato. Si Briggs. Hello. My son. Hello, Dad. Nanawag ka. Papahibaw lang ko ba? Hindi ako sa sityo katugasan. Nitanaw kong balibol. Dan unya, unsay problema? Papahibaw lang ko ba nga doon ako'y gilaparo diri nga tao. Unsa? Nga naman. Hamog iron. Ako kauyon. Monong ako gilaparo. Good. Very good, my son. Mas may nang ikaw ang makabunog kaysa ikaw ang mabunog. Yes, Daddy, yes. O saman, nagkinahanglan kag backup? Kay padadaan ti ka. Ayaw na, Daddy. Kakayar ko ni. Very good, iho. Ayaw pagkumpiyansa. Mas may pag ikaw ang makapatay kaysa ikaw ang mapatyan. Yes, Daddy. Usa man. Sungkol ka. Bitag nga nung dili, no? Kamu na lang kasimbol ninyo. Sa? Dua ba? Ano ba? Sugdan na na to. Sige, dua! Bay, Digong! Bay! Bay, kini ka do! Nga. Yan utana ko niyo. Asa naglamparo niyo mo? Nuha mo to! Na? Naraay, idool si mong kontratikong. Maura siya! Mara siya? Mau kayo na eh! Mau na nilagparo na ko! Misiso! Muragan ako pregnir! Okay, niya sa paingon din nato. Okay di! May kaya kami, Digong! Kultahon ko na eh! Saan?
Ikaw mo yung mangulata? Muram kong krol. Basta labanan, iso kayo! Niya, kulatahon ko ni. Tikong-tikong, dako ra ba na? Tingalig, dili na ni mo Aw, makaya. di makaya! Ni Osmetigong, si Baydigong ang mutunas niya! Unsa? Ayaw pangilabot ba ito? Pero bay, gilamparo ko ana niya. Basi na sobraan sa lagi mo hambog lagi. Bay, kung Baydigong sa doy. Niya na siya. Nakadool na. Ha? Niya, pumog na siya. Unsa naman, ha? Ha? Padayon ba? Padayon ang duwa, ha? Oo, padayon! Ikaw, ha? Tinaligwawa ka makailan ako. Di ko interesado makailan mo. Unsa? Ikaw, waka kailan ako? Hilas ko ni mo! Kinsa magkurog-kurog ka? Ay na lang! Mukurog ka! Kung kibaw ka sa kumpakan! Unsa? Kahilas ko ni mo! Ikaw ang wak magkakailan ako! Dili lagi ko interesado! Sir. Magduwa maka mong volleyball. Padayo na lang ang duwa. Ayaw na lang mo paglalis. Doklon ti karong buanga ka! Doklon? May noong ta porbida sa ninong doklon ko, ha? Hangyaw ko lang. Brad, alam mo paglalis, Brad, kay may tabo, magkagubot mo. Kayo! Padayon na duwa! Sige, mas may tingali pa rin na aron sa inyo niya na malingaw ta. Ha! Maayo ba? Baiti ko kung saman. Ready na ka? Single na, single. Single rin, bay. Saman, kaya ka mo. Malingaw katawahan ni. Magdagog paypay, magtaking-king ko. Inuod yun? Oo, lagi! Una! Saan uli yung muspag hapak sa mula? One hand. Nama kay paypay. Tukmod, one hand! Sa mo taong i-answer. Sa kakabot, kaya ni mo? Kaya lagi din ako. Bitaw, kakitabi ako anak niya Digong. Mo ba? Kaya ni mo, ha? Ay, sos, kaya lagi. Magbali-bali niya akong paypay. Akong pabor stoo, ang pabor swa, paypay dire. Ya paypay, anak. Kung pabor ang bulaswa, pues, ari ang paypay stoo. Mao ba? Tanaw ta Digong. Sige. Tanaw. Tanaw ko kay, anong sa inyo niya na... Tanaw. Katampo na pag-ubusan. Tampol yun ka. Tampol yan. Tara. Sige, sugda na, dali na. Unsa dug kahay abilidad aning tatawanan, no? Gagawin. Diya na bisimula yun. Diha alam mo, ha? Bantayin ninyo. Basin og dunay mubiran ako sa ilang grupo. Okay na mga kanan, sundan na ito ang duwa. Dayon sa duwang kabalibol. Jobert versus Tikong. Digong, magsugod na. Anak ka na nag-insurance servisyo si Jobert. Ana. Na may voice Digong. Dira na servisyo na. Okay na. Nindot na may payo na cancer pa sa mula. Bakit malis-bigas? Narasan. Bao si Tikong. Ipintos inside. Ngilgi kang Tikong. Kita mo na? Mayo to. Anan ni Mamal! Pagkangilgig mo doon, hindi maway ka na inyo magkita ka na. Na-change court na. Zero si Jubert. Ngilgig ka. Sa kamangitan nila. Mamay-pay pa. Unia mo hapak sa bula. One hand. Mauna yung bilidad. May abilidad yun yung tawhan na da. Okay. Karon. Servisyo na si Tikong. Nagbagoro sa servisyo. Huwag makasagang si Jubert. Pildi hunon si Jubert. Sorry again. Maswerte. Pili na. Tadyaw ka bandeng dako, Jubert! Swerte lang siya agaw. Swerte lang siya. Diha ka na! Murag sa suko sa agaw na. Sa kayong buhat to, no? Ano? Kita mo na ba? Digong? Kita mo na? Palaman ako, Bili pa na ako, eh.
Lingaw kami nga nagtanaw ni ko na. Ay, inanabilidad siya mga bigo. Inuso mo ka. Saludo ko rin mo, saludo. Saludo yun. Ikaw, congrats! Naugid ka! Sige, congrats. Way, hatag-hatag kwarta. Ikibuhatag na, may pinakadaog. Dito mo doang di daog, oy. Kinang daog kita, di ba? Karay. Hoy! Oy. Ang agawon sa kontra, oh. Oy! Sorry kayo, ha? Sorry kayo! Single ta! Volleyball, sir! Dili! Unsa day? Baggay ta! Bangas ka, baggay ala, sir, bida. Di mo na maayos ang baggay ta. Dili, baggay ta. Hambugiro kayo. Ito magsumbagay, sir. Oy, tayo premyo, ano sumbagay? Ayaw ka bala ka. Premyohan di ka. Kung makakadaog ka na ako. Ano? Barbida? Na ako'y premyo? Premyohan di ka. Gismil! Kung mamalupig ko ni mo. Gismil? Sokol ka? Sokol na yun, ha? Hala, sir, oy, ayaw panukmag, sir! Ay, naglagot ko! Uy, ayaw nagkasuko, sir, mapildi ka, oy, kalain! Hilo ma, tataparoson di ka ron! Lain magod kayo, manukmag man ka! Ya, kinsi mo angal, ha? Suko mo di ka mapildi! Bubuang ka, Yamat Ramon, imong gisagang akong kamot? Sagang dayon. Gawas yung hero. Napat kag babae, ayaw na rong. Saman, gusto ka? Ikaw may akong taparoson? Ayaw, sir. Ayaw, sir. Tahan na lang mo sa inyong pildi, okay? Unsa? Sorry agam. Okay. Okay. Buwaman. Ayayo lang papagarpar ni mo, buwanga ka. Pildi lang noon ko. Sorry agam. Hello, Briggs. Daddy! Kumusta ka rin? May pupusilyon ko, Dad. Usa? Kinahanglan pusilon nimo. Kinsawan? Pupusilyon ko kining hambugiro nga dako, Dad. Nga digingan na nagtikong. Pupusilyon ko ni. Siguro ang mapatay nimo. Aron way gastos sa ospital. Okay? Yes, Daddy. Good. Pero, siguro way makakita sa imong pagabuhaton. Pero, Dad, gusto na kong pasilon. Sige. Pusila. Patiyagyo na. Patiyagyo. Yes, Daddy. Kakakaroon kang buwanga ka. Pagpagarpar kay kang dakong tiktikong. Katanaw na to ang imong abilidad. Di ka magsilbi aning akong 45. Kakakaroon ka. Papabalikon ako sila. Ug kung mag-apil tong usa. Nganong katong mapugong nako. Duduha silang hahayaon karong adlaw. Adtuon nako sila. Dili ko gustong mag-uul o maproblema ang akong buutang anak. Dili ko gustong mag-uul siya. Di sa ko gusto nga malupigan siya. Labaw sa tanan, dili ko gusto nga siya ang masakitan. Og labaw ba yun sa tanan? Dili ko gusto nga siya ang mamatay. Mas mayo pa, ug siya ang makapatay.
Bakal nagbayo ani. Ay, pastilan. Mas bayo na busog ta. Lingawa gid ako nimo tikong oy. Lingaw kay mga tawo nagtan-aw nimo liman ka ato. Bida. Iban ka, one hand lang ka. Kaya ang tigas, nagulit pa ang paypay. Bida, ako gid ang abilidad ng balibol kay. Nya ikaw sa gipartidahan ako sila hubo ko tanan. Ha? Nya wa ko'y gamit tiil o kabot wa hasta why hid. Ang ako gigamit ang sa tubangan ra bay. O pelde kya po sila. Abilidad gid na ko bay. Mayo kay ko ani. Bitaw. Sadya gud kayong balibulan basta moduwa na ka. Tinuod na. Uy. Ano yung abot ng pre-ko din eh? Oy! By Rocky! Dis na kami ito! RMD 85! Mustar mo ka! Magbantay ka! Ibalik naman itong katong mong ipildi ba? Ano? Sige sa man. Ang amo ni Jobert? Lagi! Ang amo ni Jobert, murag isug kayo! Kauta. Hadlo ko dito. Hadlo ka na rin. Kauta na rin. Libre hati ka. Di ko hadlo ka na rin. Magbantay lang! O hindi sa akong tupad. Mauni si Bay Digong. Ang batang 4 kantos kanto boy. Ha? Porbida. Hindi ba ulang ko kay tanaw na ko, murag suko kay tugnaw. Na porbida sa dino. Dito hadlok na nila. Kita nga taga din him. Hadlok na noon. Hadlok ko ta on the bear. Asa man na karon? Nga na to pa doon, Dre. Ikit ko ba? Tuloy-tuloy ka ba na? Nagsunod niya. Magbaksigal ba kayo mga takbay? Daw ibunas ko rin yung plato. Hinoon. Sila kailan na to. Hadlok ko na noon ta. Bagsik ko taon. Tikong kalma lang. Lain ko. Basta ako naman. Kurog ni ko. Awa. Pero di ni kurog sa kaisog. Kurog ni kay kanon ko sa kanon. Dili tao. Kaon ko kanon ko kayo. Mura nakagunguan ako mukhaon kag tao. Kanon man. Hoy, Rocky. Asa ba sila, ha? Kadugay mo. Ay, alimutan ako. Kinaglang panington ako. Ako nga rin, Dre, ha? Akong tanong. Halakaw! Balik kami, Dre, ha? Balik kami. Utikong! Sige! Ano ko? Lupad! Periko! Lukon, minota. Taga din hita ba? Porbida. Saban? Mamahawa na lang ta diri. Dirita dito mahawa. Abi ba lisang tas ilang naong. Saban? Digong. Wa man lagi tingog-tingog diha. Oo. Ay. Hinaw lang ko ninyo, Marna. Nangagyod! Ang tulog ka tao! Nagdagbon na eh! Nag-away yung tuyo ni mga tawanan na! Una ka itong hingan na nag-brace! Mahugigan ko na! May na ko na! Kibukas pa niya sa nina! Magkiruwa tawana! May arma siyang hawak! Stula ka na! Patay! May bawan ako sa tikong! Nga armado ang hingan na nag-brace! Magdali ko! Nana sila! At tulog ko! Hoy! Ikaw! Ako'y gitulo! Ako, sir! Ikaw! Ang sa'yo tuyo, sir! Asa katong pikong. Tutudoy ko kung asa kato sila. Kay pambusilo na ko sila. Tutubag! Asa sila! Kukuhan, sir! Ako may baho! Di kang musulti. Gusto kang bubukan tigas imong Gusto ka ha? Ayaw taon, sir! Maluhay ka! Di ba ko gustong matay? Ayaw pagsulod ako ha? Ang pagtaro niya! Yes! Tutugan! Aasa sila! Sir! Ganin na ang tulak ko, sir! Ako may baho kung aasa sila! Nagtugan ka ba sa tinood? Oo, sir! Papahawa!
Dugo lagi ng mamawat ni mong buanga ka. Didiha ka na. Mga bulldog! Susunod mo na ko! Odo, Birman. Susunod ka mo, mga bulldog! Sunod ko ni Odo, Birman. Yay! Sakit sa kong baba. Naigo ako baba sa pagkabang sa puno at armas. Siya si Birman. Hindi ang mga guyog. Mga bulldog. Patay na sila. Patay na si Tigong. Si Tigong, ali! Papaghilo mo niya! Kung dili mo gusto nga magpapamusilon mo! Ayaw taon, sir. Bebes, paghilo mo! Kakasabot! Sir. Oy, ang gamay na kong cellphone nga keypad ni Tingog. Ano ni asa ni? Hi, hello. Hello? Hello, Mami. Nayabag ka na, mami ka naman ako, oy. Hello, Nay. Wapo man din akong anak. Dong, nanawag bang ka? Nay, nitawag ko rin mo. Ha? Uy, kanindot ko anang balita agod. Hala na kadaog kas volleyball, dong. Kadaog ko, Nay, kadaog. Very good. Anak yun, dong. Ayaw yun papilde. Sige, nak, magpaabot ko nimo, ha? Okay, wait for me. Ay, magdagin na salamat in town. Kining, dong, si Digong asa naman. Kuyog mi. Oy, amping itaon mo diha, ha? Basig makakita na sa mong inkwentro taon. Okay, Nay. Truly, I love you. Sa man ba, aton na ta? Dito mabuting yung uroke, eh. Maayo pa. Paralikay lang sa disgrasya pa ba? Okay, let's go. Sige, ato na ta. Okay. Okay. Magpaspas taglakaw, eh. Di man tawahadlok mabta na to nila. Hoy! Oy! Atlas! Nanakitaan na dyan tika! Atlas Consolidated Mining, ha? Di aligin sila bina. Opat sila kabuo. Nya, may dapag yung mga bunal ang tulo, oh. Manager ni Jubert, bay. May arap mas bro, ipakita ko na yung skillet. Kaya bukas bro yung ilawam sa jacket yung sinina. Digong, ang siya itong buhaton. Padaplin lang ka, Marna. Kung may swerte, dagkutin lang ko kandila. Digong! Ano, masabay. Bay. Habi na habing yun may kantab ni Squado. Paduol na sila na to. Okay. Mas may nun. Aron magkasultihan na iba. Hoy! Ikaw, Tikong! Yes, sir. Excuse me, sir. Kisa tigani mo, sir, ha? Bricks! Kakadungog ka? Bricks! Yes, sir. What can I do for you, Sir Bricks? Ninini ako. Aron pahibaw undi ka. Naglagot ko ni mo. Uy, naglagot ka, pildi mo, Blair? Hambugiro ka? Hindi man taon na hambog ako ipakita taon. Duwa man ha? Why dagan na ni mo player na ako sa volleyball taon? Oy, 100 galito ako niya. Gunit magpaypay. Mamamamao nang gigihilasan ko ni mo. Naglagot ko ni mo. Bricks ka nung naglagot man ka. Bili yung taon na ako mamuhay mo kalagot pa. Mamamawaning akong kalagot. Kung mumuluhod ka sa akong aatubangan. What? Uy, nga itong paluduhan man na ni mo. Unsa ka, Santos ka? Wawawa ka, masipiat! Unsa? Santos ka? Ha? Santos ka? Yes! Sa Santos, ang papangan sa akong dede! Bangag sa ilong. Niya. Ano ko rito ang paluduhan man ni mo, Tikong? Wa man na siya isa. Dududo na si sana ko. Ang iyang kahambugiro. Hoy, dili man yung tao na hambog ang iya. Nakita mo gina siyang abilidad. Hilom! Oo, ikaw. Mumuluhod ka o dili? Tutubag! Dili o dili, gayod. Mamaw ba? Bebes, gusto kang maaligrita? Ha? Niya! Ay, Gino.
Unsa man ha? Nalisa mo ka ha? Ako. Hadlo ka? Iniktin ko kay imo makita nga tao ng yuta. Oo niya, di kamulod ha? Di ba? Mulod ko. Siya. Nililuhod ako. Good, baby, very good. Naniniluhod ka na. Mga chiko, notebook ko. Natuman na yung gusto na ko. Wawap. Mamay pabuhat pa ko ni mo. Sa ito, imong ipabuhat ang luhod ko nila. Mumunganga ka sa imong bababa. Oo, sa ako mo nga. Mumunganga ka. Kakahimuon akong aarinula ang imong bababa. Kakakimangi. Ay, yamat sa dinuunan eh. Mababalibad ka? Mababalibad ka ba? Ano ko din taon? Abusado mo kang pagkatao mo kang di tao? Hilom! Wawa kay labot! Dili mahimo! Kabastos ko di mo! Gugusto kang mutanaw? Ha? Kaya ako nang ablihan ang akong zipper sa akong kakasones. Kikimangihin ako, ha? Itumong nako sa baba ni Tikong. Bastos! O kung makakakita ka, mamakaingon ka nga kondo na pa ni Dunggan, ito'y ni... Oy! Unsa? Niya, ipakita na nako. Di ko unsa man ka, dili na ka mo tingog. Kinsay nga ni mo, Digong? O sir, Digong. Mupalag ka, ha? Kay iapil tiga sa pagluhod din, ha? Luhod! Ikaw lay luhod, sir. Mangayag kag pasaylo sa imong pagkabusado. Unsa? Yayamat ragod ni mo. Gusto kang ikaw ang bubukan nako sa... Ha? Niya na ang susumbuhan sa akong armas. Dapat na sa imong agdang. Inigablit nako. Wasag ng utok mo. Ayaw! Maluoy ka! Ayaw ka nagbuhat! Ayaw in taon! Magpakiluoy ko ni mo! Ayaw nagbuhat! Nagpakiluoy ka? Okay. Mamamayluoy ko. Kukon, iimo kong hagkan. Unsa? Sige na, hahagkin ako. Kay dili na ako kakabliton ng gatilyo sa akong armas. Nga nagtion sa agtang aning lalaki. Kikinsingahan ani niya? Digong ko, sir, Digong. Digong. Digong, ha? Sa ato pa, sa sangay kunuhay ka sa kakakanhi Presidente, Digong. Sulag marating nga sir, nga nagkaparihas may kanggan. Kakakaron, ha? Oon sa man. Mukis na nako kanang bababay? Ha? Aron dili ti kapupusilon? Dili na mukis ni mo, sir. Yayamat, Ragon. Sa ato pa, kung dili siya mukis, mamamatay ka. Kakabliton kumay ang trigger ni mas o mamawasag ng uotok mo. Di mo na mahitabo, sir. Mamahitabo, yun na. Hoon sa man, ha? Kikikinsay nga ni mo. Dali, gwapa. Mag-iilat, ha? Tutugan. Kikinsay nga ni mo. Dili gani ka mo mutugan, no? Kakabliton ko na, ha? Gugusto ka? Mirna ko pangan. Okay. Gugod. Sige na. Kikis na. Aron dili mabuak ang agtang aning maong lalaki nga si Digong. Kikis na, kiss. Kiss na, kadugay ba, kiss? Ay, sugod. Mer. Ayaw yung tao, day. Helom! Mimirisi kang buanga ka. Papasalamat ka. Wawap ate ka po sila. Oo kung makasaksi ka kakaroon. Nga, what's the style ni aamong babay? Si Mirna, baby. Unsa? What's the style ta? Kaluod ni mo! Luod! Ay!
Dili ko lood, ha? Niyaw, papakiton ka. Dili lagi ka magmahaya ni. Niya, ha? Ipagawas ko na si Junior. Ha? O, ha? Sa samtang magtion, ang pipipikas na kong kamot sa armas, tutumong sa agtanganing tikong. Niya, akong ipakita ni mo. Yaks! Kabastos magindi mo, oy! Kakakaron, hahagin ako. Ikis na. Dili ko! Pibes! Kakabiliton ko na ang titrigger sa akong armas. Huwag mo bumuwas agad ng otok haning di... Higay mo ba yun? Puro mga sila. Tirado po. Sa ilog ba mo armas, bay? Ambe na nga akong armas. Ambe! Dili ko ni ihatag mo. Mga bulldog! Oo, sabay gigibaabot ninyo! Sugay nyo birman, nani ang armas. Sugayo. Mao na diha. Bastos ka mangugayo. Kita ba ka Junior ni mo? Karon pagubo. Oo, hunsa. Kana. Pwede ko. Sige. Hubo ka na para makita niyang mani ahos. Maghubo ka dong. Og maglakaw ka nga mo pauli nga way karsunis o way brit. Ha? Hunsa! Dili ka! Unsa na kay resulta karon sa akong bugtong anak. Nahimo na ba ka niya ang pagpusil? Wa man manawag. Ako'y manawag niya. Wa si balita na ako. Kinahanglang mahibawaan ko unsa na'y gidangatan. Miring na. Tubag dayon, may sahang. Tubag. Hello, Dad! Kumusta? Nilampus na ba ka? Napusilan mo na ba ang tao nga imong gikalagutan? Tubag, iho! Ilampus ka ba? Tubag! Daddy! Unsa na, ha? Naglakaw ko karon, Daddy. Nawaway karsunis o pa-vibrate. Osa? Uy, nga naman. Nga no? Ayaw una ko pangutan, Daddy. Leche. Iyo. Bye-bye. Hello, my son? Hello? Nganong naglakaw siya ng way karsunis o way breed? Unsang pagkahita mo, Sa tagbaw na kang lakaw ay karsunis o way brave, ha? Nairo ay si sunod-sunod taon ni mo na. Mal ka! Tagbaw ka na si mong kabastos. Mawa? Wala nga mo doon, bugiro ka. Kita mo na, ang mga tao, wa makauyon sa imong paghambugiro dong. Unsa man? Bastos magyud. Bastos kan ra. Unsa man, bay? Sigod ka nga ato ni pasaan no cross? Aron bignol sulti? Unsa? Cross? Cross, Yung pasaan no cross? Dili ko. Nga gud daon nga papapasanon man ko ninyo. Di pasan maging Ginoong Jesucristo, ikaw pa nga sungayan kang dako. Unsa? Unsa man, ha? Bay, digo. Basta ka dili ko. Dili ko. Ako mauna ba digo ambir ng armas, bay. Ambir ng armas. Unsa ni mong armas ba? Ni maos ko ambir na bay, balibaos ko. Nilang. Tingalig pusilo ni mo, mapriso ka. Gaya ko rin, pusilo ng mga klasiya, pariyasan ni diya, sus, pusilo ng diya, di ba? Ataga na ito gayon nga mag-usap siya siyang kinabuhi. Unsay buot nung ipasabot, ha? Pauli o asa ka man gikan do, ha? Ayaw na pagbalik din hingdapita. Nakasabot ka? Ayaw na pagbalik din hingdapita. Klaro? Salamat. Salamat. Bida. Makabiya ka na. Unsa? Unsa man, mabuya ka dili. Sulti, mabuya ka ba o dili? Kaya kung dili,
Maunay ka nining mong armas. 1, 2. Ala, awa na ko. Si Batay. Gibiyahan man sa dubil man. Unya, unsa man? Huwag mo lakal ninyo niya, ha? Nagdaong mga bunal. Ibutang niyo mga bunal, be. Unsa man? Unsa hindi na ibutang kay pupusil to mo, Benigom. 1, 2, 3. Lagi. Tirahi, be, tirahi. Lagi. Magilik kay gibutang na ninyo. Unya, unsa man may kita na niya, ha? Kamo, unsa may tawag ninyo? Unsa tawag ninyo, ha? Kinsa mo? Bulldog, sir. Bulldog, be. Bulldog ko sila. Mga bulldog mo, ha? Bulldog. Ay na mo pagbalik din mga bulldog. Ayaw na. Ha? Kasabot mo? Sibat! Sibat! Oh, may handsome boy. Miabot na. Miabot na si Briggs. Mamamaw ka na inahitabo, dadad. Gidi malas ka. Yes, daday. Di malas kayo. Sayon ra ang pagwagtang sa dimalas. Oo, unsaon, daddy, ha? Mag-tiktok ta. Unsa? Asa ang imong mga kabuldog? Naa sila, dad. Nangapas sila nako. Pasudla. Oo, daday. Ako sila pasudlon. Nagpakauaw lang ka mo. Kanang mga tagway ninyo. Tanaw ako ninyo. Tanaw! Pitbull. Pitbull. Kana, tanaw ba? Malang di mo tingog basta tanaw! Tanaw! Pitbull, yan. Katuki ko ninyo. Nagtanaw nami. Karon, ang inyong buhaton sa akong atubangan, magsukmagay ka mo. Karambula, pagsukmagay ka mo. 1, 2, dili. Pitbull, ganun. Sige pa, karambula mo. Daddy, papapahunungo na nato. Mahunong nga. Hunong na kakamo! Maukaray silot ko kaninyo. Gipakauwawan ninyo nga kung may beloved son. Sorry, Pitbull. Karon, gusto kong mahibaw. Kinsa ang maong tao? Gigigingan lan o digong. Digong! Ay, salabat kay ni Ana mo, Tikong. Oo, na lang ay may gamay tao tuod kay doon ay gamay thrilling ba? So may thrilling. Patriling sa gamay tao na ba? Higi pang tiunan mig armas ay. Unsa? Uy, ginoo ko nga nung ko din taon. Gitiunan may ato taon nga. Uy, pagsultis tinuudoy nga nung ko din taon, gitiunan man mo, naunsa ta kuya paana. Nasuko man yung napildis, balibol. Manang. Hala, ginoo ko in taon, kakuyaw na baana, uy. Kadali raman sa dahin. Huwag taong dahin taling kay niya man sabay digong taon. Simple kay ang bata ka to boy, 4 kantos! Unsa may gibuhat ni mo digong di ay, ha? Gibadlong na ako man. May patuo man po. Sino na nay? Sa iyo na tayong taon kay giilog ni Baydigong ang mga armas. Katong kontra na mo, agiana na niya, brad! Si Brace ba? Di ko ang armas na yun. Mauba, unya di ka to magdumot ninyo.
Magdumot, mauginang may tabo manan. Uy, Ginoo ko in town. Hoy, magbantay na mo, ha? Tigali kung sa buhaton at tong mga tawhanan ninyo. Kamong tao din eh. Asa na mo ikita si Digong? May bawa, sir. Mao ba? Nga manuta, sir. Nagpangita kong tao. Nga akong patrabahoon. Imo na kong bouncer sa akong club. Sweldohan ako 50,000 ang buwan. Akong sultihan, sir! Padua siya sa 69 Disco Club. Ang makatudlo na ko kung asa siya nagpuyo. May premyo nga 10,000 pesos. Okay. Gusto mo minaw sa manindot mong awit, day. Ako rin, ay. Ako sunod mo kanta. Okay. Larga, play! Okay. Wa ko kahibawon sa pangbuhaton para mabalik na ko imong pahiyom. Kibuhatan akong tanan sa imong mahinumduman. Ang kasakit nga gihatag niya nimo may magatupong pero basin tagaan ko nimo higayon. Higugmaon di ka karon pero gikapoy na ko ang samang yo'y padulngan nato sulti ko hunon lang sa bani. Wala kayo! Magkakamay ka! Ala, nadunay mo si Kilo Sirita! Una doon, si, yaw na mo! Bay! Pagbantay, bay! Ginoo ko! Ikaw! Nay! Unsa man ka? Huwag kami ko? Wa matingaling kayo ni Abu, kapag ko May lablab ako na. Wala. Si Penig mong taon. Si Penig ko na to. Wala na to, Sirit. Ay, iyan nigaling ko kung ang motor nga ni Sirit dili malagyon mo. Ginoo ko yung taon. Ilig ka nito sa nautan si Digong. Kinahanglan nga maapusan ako ang mga karang. Kinahanglan nga mailhan ako sila. Anak sa kagang. Nahutam ka ng gasolina. Hutam ko gasolina. Busit. Ang kukong mo balik mo. Mga talawan mo. Tubang mo susto. Kinalawan na ninyong pari. Masakit rin yung gusto. Mubalik lagi hapon. Tungkol kay Wak ka mo mulampos. Mubalik mo. Daday! Ni ana ang atong mga bulldog. Very good. Kumusta na mga bulldog? Mission accomplished, Doberman. Very good! Very good! Sa ato ba, yatap na sila? Nangutanay ko, yatap na ba sila? Pitbull, iigo na namong gipuawanan og bala ang ilang gipuyan. Mao ba?
Oo niya, pagkahuman ha, sa inyong gigibuhat. Siri din mi. Wa ninyo tanawa. Kung niligdas pa sila nga way kinabuhi. Wa, Pitbull. Oh, come on. Pitbull, imog kang imog 45. Tungod kay naglagot ako. Imo man gito mong imong armas nila mo, Pitbull. Lingawa ko ninyo. Pag-tiktok ka mo. Kamong duha. TikTok. Pitbull, Pitbull. Doberman. Music. Dadali. Nindiya. Sige pa. Sige pa. Ibudot. Sige pa. Sige pa. Bay, ikaw. Abay, kumusta? Ha? Kumusta? Kuyawan ako eh. Kumusta ka, ha? Pakyas ko. Naudag gasolina ang motor nga akong gida. O ba? Digong! Merna. Salamat ka na balik ka pagbuhi. Merna. Gibati kong dakong kabalaka ang tingalig ko si mahitabo ni mo. Ay, kabala ka, Merna. Kung maabot man ang kamatayon, ang saong tawan. Dili ko gusto nga mo ka na mahitabo ni mo. Bisa kung saan pa rin mo pagdili. Pero kung ang kamatayon na mo yung butuol ni mo, huwag makapugong nini. Bay, mayroon tag parehas kang ginawa dilpin baga, may asin pa, probida. Nya, bida, balibar bagino yung kamatayon. Oo, tuon, no? Pero tingali pagdasig na sa kaugalingon, baiti ko. Nahadlok magod ko. Nga ko nimong naabsan to mga tawhana, labing siguro. Pusilon gud kanila. Oo. Siguro, maog ginay mahitabo. Doon na gidaw tang mahitabo ni mo. Merna, kung panahon nagginimon, bisa kung saan pa rin. Muabot kita. Pero kita, sumagod, dili pa atong panahon. Kaya sa ilang gibuhat, o ginimalas pa ta, nangamatay na ta sa ilang pagpusil, sa ilang pagpara ko. Maugyod, Mirna. Mami? Mami. Pasalamat kita sa Ginoo. Uy nga, wata mga igos mga bala. Naay, tanawa. Kana mo iklaro nga igos bala na, tanawa. Tanawa, ang igos sa bungbong natong plywood na lipis ka. Ayaw, awa. Pinakit siya ka itong mga tawahan na taon. Hindi na kinahanglan nga ito ipangutana, pa, baiti ko. Klaro naman. Nagduda ko. Nga ang grupo tong mga tao katong nasuko nga napildi gani. Din gusto kong takong pusilon tikong. Huwag ipaluhod pa maggani ka ato. Oo, correct yun ka rin. Mausari yung dulahan ako. Kung mao ka na, namiligro ka mo ani tikong. Ay, hadlok na eh. O kanong diliin taon, oy. Kinabuhi ang nakataya ninyo ng higayon na. Nay. Kuhan kining... Maningkamot ni Manang Bayang. Nga, dili kami ang mapatay. Digong. Bye. Di pa ka matog? Dili pa, baiti ko. Tawag lang eh. Nagpaabot ko nila. Ha? Sige paabot mo. Ang mga taong gusto mo patay na. Oo, sabay? Na siguro kumubalik sila. Pitbull, ito namin. Siguro nga matuman ng akong mando. Okay pa to. Pitbull.
Lakaw na ka mo, mga bulldog. Ito na mi, Pitbull. Liwat na ko, liwat. Unsa gani gusto ni Pitbull? Matuman yung ka na. Matuman! Today! Yes! Doberman! Asa tong mga bulldog? Gusto na nilang matuman ang akong sugo kanila. Mao ba? Gusto kong mayong balita ining gabi una. Thank you, Daddy. Thank you. Dili ko gustong mahimo kang katawanan. Pero, Dad, dili ka ako ang mamahimong sentro unya sa investigasyon kung mahitabo ang imong paplano? Pasag di sila nga mahimo kang suspect. Pasag di sila nga ikaw ang mahimong person of interest kung POI. Pero kurto bra sila diha. Nga naman, Daddy? Sisiyo ragyod kayo. Sisiyo pa kayo ka Doberman. Murag dili pa yung katawgon o Doberman. Pitbull. Angay kang tawgon o Chihuahua. Pitbull. Kinahanglan nga mahinog ng utok mo. Yes, Daddy. Kinahanglan nga kamao ka, antigo kang budiskarte. Nagkasabot ka, diskarte. Unsaon ni mo paghipos ang mga tunok sa imong dalan. Okay, Daddy. Kinahanglan nga makatun ka. Dili kay pulos ka lang, Daddy. Bay? O saan yung magibuhat niya? Simple lang kayo ni, tanawa lang. Uy. Kawayan mo na, Bay. Gibuhan ni mo haligi agat bang sa karsada o lunay pising higot. O imong babagan ang daan, ang agyanan. Usap na. Ako lang nang gibuhat, bay. May katungod mo ni managkayang nga muhimo ni, di ba? Tungod kay private property man yung napita, inyo man eh. Paingon sa inyong bahay, di ba? Oo, amo di bay, taon. Amo na hinungdan nga ako nang kinigay mo aron mapugos sa paghunong ang dunay sa kinan. O maila na to kung sikinsa man sila. Di ba? Tama ka, bay, digong. Simple lang nga pagi. Aron sa inyo na yan, dili sila magkasyon-sayon o paduol sa inyong bahay. Okay, tinuod na, bay. Pero kanang katapok ba? Unsa man na? Sinako ka nang graba ba? Ako nang itumpi-tumpi, silbing imong kapasalibdan. Simba ko kinaon sa manaugaling ang panahon. Ubay-ubay mo na sa kuha, bay, ha? O may gitasoon pa. Forfeit ang gitasoon niya na. Nagitumpi-tumpi na ako. Sa makapasalipod ka nimo. Mau ba? Mura garisyon sa pun. Anhin ako magpalabay sa kagabion, bay. Wapa man kudo ka. Kitang do. Sige, labing maayo. Ikaw magigo. Nablatter rin ako sa barangay ba, sa Presintos Police. Ang katong hitabo na to dili. Okay, mas mahinoon nga. Naghimo pa silang investigasyon, ba ba? Kinsa itong mga paghitabo din sa pagbambusil sa bahay. Lisod pa ng ilon, bay. Pero ako nag-report, bay. Katong, mahitong na itong hitabo sa balibulan. Okay. Maayo gihapon. Pero, hibaw ka, tungod sa kadaghan, nga gaytuman sa mga problema, nga gaytubang sa mga pulis. Labing maayo, hindi panadali rin nga masulbad. Kita sa itong kabahin mo tabang na ta. Nga dili ta magsalig sa mga pulis lang. Bay. Magaling kaso bay nga bisag nailhan ang suspect. Pero wa nila matakpi hangtod karon. Kitsaon bay? Ang adik-adik na kong kamahan. Bay digong, kuwan kini. Dakong krimen ang iyang gibuhat. Hangtod karon, pila na katuig na kabahay.
Wa pakatagi justisya ang kamatayon sa kong ina at igsoon. Oh, bay, Digong. Dili lalim ang gipuhat sa salbayis ko, amahan, bay. Kung mahinomdom ka, ingos sa mag-upo ka nga ako mga ipon ng sa kalagot. Oh, bay. Ingos sa mabuang ko, makunaw-na, sa linuog nga puhat sa akong amahan. Ang way hunong niyang pagpunog sa akong inahan. Oh, bay. Hangtod ka rin, bay. Pabilin siyang gawas nun. Ug sa kanunay, akong kiampo. Nga dili lang ginunta, magkatagbo pa ang lamutan. Oh, mo ba, bay, Digong? Ako na akong kiampo, bay. Tungod kay nabalaka ko. Nga kung magkakuros marang mong daan. Ben siguro. Malimot ako. Nga siya nga ako man. Kung makita na ko ang iyang pagkasungayan. Pwede ko. Hello. Bulldog. Unsa na? Unsa? Unsiwa mo mo dayon? Unsa? May checkpoint? Oh, tipas muglaing agianan. Mga ugob! Ugob! Naunsag na day? Buhatan nga kung gisugo ka ninyo. Inigbalik ninyo dere. Ug dili mo molampos. Dili na ka mo mag-TikTok. Kung dili, musod mo sa kahon na wat na ikinabuhi. Nakasabot. Bye. Mga ugob. Unsay mga ugob, Dad? Otro kang ugob. Bugo. Dad. Simple ra kayong problema. May checkpoint ko no. Simple. Tipas ug agyanan. Adto sa kasadang way checkpoint. Dad. Basta mo balik nga pakyas. Dahil daghang lungag sa layo ning halapad tang kayutan. Tabunan sila. Gaway kinabuhi. Manang kayang, di na ako magdugay, mauli na ko. O niya, ikaw rang usa? Ay, doon naman bitaw ng amo ng kayang. Ay, ayaw, oy. Dili maayo nga maglakaw ka nga ikaw rang usa. Kadiyot kay akong tawgon si Tikong. Nang? Diha kauna, kay adto na ko si Tikong ha. Nagkuyog man to silang Digong nga naa sa may kahoy akasya. Di man layo diris bay. Ako na lang, Manang. Aw, agion ni mo sila? Oo, Manang. Uli na ka? O, Tikong. Ihatod ba? Ha? Hatod? Oo, sige. Akong ihatod. Sige. Hidok ko. Pasalipot, dali. Digong, ano? Uy, dilang motor pa yung dili. Hapa ug tago ka bod. Diha sa tinumping nga sako. Sige, dali. Dali ka na. Oo, Tikong. Huwag mo baro ka. Bay, kita ka diritso kay butangan o gali ang kawayan ang agyanan. Yay! Tupas ang agyanan. Kinalan makapaduol ta dito sa bahay nga gisugo ni Pitbull. Kinalan matuman na ito yung gisugo na to. Dali! Dali lagi! Dali mo! Kay Glan sundang uban pa mga sumpay ni atong sugilanon nga naguluhan. Digong Kanto Boy. Sugilanon ni sinuwat ug ubos sa direksyon ni Francis Iliaga Espares. Spinner, Randy Nacorda Tayad. Audio Editor, Jeffrey Gabonada. Soundman, Aldwin Nacorda. Dalit yapon kaninyo sa RMN Drama.
Imo to ka listeners ang part 1 sa drama nga Digong Kang Tuboy mga ka listeners. O mapadayon kung basa mga ka listeners sa inyong comment. Si Amish Channel ay kani kay Tatay Digong. Mo Digong no. Favorite na ako ni Francis with Local Heart. Salamat kay Amish Channel no. Nindot bitaw ni kayo sa si Francis Paris kay naay comedy niya action po. Randy Castro, yes, mayroon na din abangan ko to. Sana ma-upload na to idol Kang Tuboy. Karon pag ito maka-upload og part 1 kay tinag-as mo na to paabot ako pa din palabayan tagtaas pero di na lang kay nana may naguna. Makansin na ta og palabiag taas padugay inyong pagpaabot mga ka-listeners ba mo na nga kuan na lang tagbalig 1 week lang nato mga drama no tag 7 ka episode para di tantong dugay yung pagpaubat siniman na yung pagpaabot mga ka-listeners kaya ba kung itagduhang simana dugay kayo yung pagpaabot man muna nga tagsang simana lang nga to ang upload mga ka-listeners no nga atong tason muna nga salamat kayo no sa ano Randy Castro sa imong pagpaabot no na si Rakans Cans wow nice idol ka na kay nindot idol good job salamat kay Rakans Cans no nga si Dinim Oriendo wow ni gwapo ayo si Sir John ni bata jud lagi salamat kayo Dinim Oriendo no with heart niya ang comment salamat kayo Dinim Oriendo nya si Bisayang Swedish salamat sa bagong upload sir dili na ko skip ang ads para sa imong kahago sa pag-upload salamat kayo no Bisayang Swedish makatabang yun ano sa minugbo ang ads dili nyo skip magdako na lang tabang no nya si Vince Hurtado nos anabos nindot na mao na ang part 2 no Vince Hurtado nya nag-ulan dahil mga ka-listeners no nagsigig ulan no nya madungog tingala ninyo ang ulan o ang drama no bisag na ay noise reducer pero madungog yapon na ni Chuli Wong Stevie nindot lagi ni kaayo ba sir padayon lang sir salamat kay Chuli Wong Stevie no sa imong makanunayang pagpaminaw na si Karaywa thanks mo sa payan Karaywa no Karaywa 2018 na si Puan Prince dyan anak lang dapat imo hairstyle hehe bata pa kayo katanawon angayan ka ana salamat kay Puan Prince no makabata dyan yung magpatupid magtaas og buhok kay mahimo gid putang murag kuan matured na taon na idara na ba patupid na lang gid kuan niya si Ludi Mejias tulo ka heart salamat kay Ludi Mejias no sa pagpaminaw si Dan Caballes upload ayon dul sinsya no kay tag 1 week yun yung pagpaabot na no pero ato gyapon ning i-upload mga ka-listeners no salamat kay Dan Caballes og si Riolin Toriano hi idol Jan gasubaybay jud ko sa imo mga drama makawala sa stress pabati naman idol sa akong magulang na diha sa Calatrava Carmen Bohol salamat dol salamat no with nagpahiyom di nagkuan siya no na smile nga emoji no tulo ka buok salamat kay Riolin Toriano nya salamat sa mga shout out sa imong mga kuan no mga magulang nga nasa Calatrava Carmen Bohol no naminaw man sila karon shout out no salamat sa inyong pagpaminaw no gi-shout out mo ni Riolin Toriano salamat kay sa inyong pagpaminaw mga ka-listeners si Jun Al Villacastin salamat po sa pag-upload nindot jud maminaw og drama paula sa kalay mo gid salamat po kayo Jun Al Villacastin malingaw jud ka samtang nakay pangbuhat-buhat no minaw kag drama salamat kayo no Ibancho mga asoy din ni boss dyan dili ni siya mga asoy no kay series drama ni Ibancho no nga sinulat ni Francis Espares nya si La Arnie Jampang hello nindot ang drama salamat thank you sa drama wisa pa yan La Arnie Jampang no salamat po sa imuhang pagpaminaw no sa Pobreng Milyonaryo yan apat ay daghang drama no subayi lang sa playlist La Arnie Jampang nya si Jobin Sumipo Jr. salamat downloads God bless you always salamat po kay Jobin Sumipo Jr. sa imong pagpaminaw sa mga drama si Rachel Yang wow excited na ko idol maminaw salamat kay Rachel Yang no? Sa imuhang pagpaminaw sa mga drama nya si John Paul Buela next po salamat naminaw siya sa katapusang sumpay sa Patayng Buhi no nya
dahil na pong drama paminawa no kay wala may sumpay katapusan naman no kining imong gipaminaw sa katang buhi. So napatay naka-release diha nga mga drama paminawa lang John Paul Buela no. Si Benji Labaw kana idol kay nindot na God bless you. Salamat kayo Benji Labaw no. Minaw ka sa Kanto Boy no trailer ato pang gipa-trailer no. Karon ato nang i-upload ang part 1 no. Salamat kayo Benji Labaw. Si Nobilin Milana. Pinahan ko sa tingog sukat pa jud sa bata-bata pa ko. Mao gyud nindot kani si Alex Lara gyud sa mga drama. Pang leading man kani siya sa mga love story, mga drama no si si Anhing Alex Repolyo Lara niya. Naman ay mitaliwa naman no. So mao na mingawon tas yang tingog mga ka-listeners no. Mao to mga ka-listeners no nabasa naman ako tanan yung comment no. Nga pasensya kay nadugay-dugay kog kanang kuan edit sa No Limit ang Iri. Sa kuan pod sa sorting di malasa no basing unya siguro ako pang tiwason di pa mahuman. Ako pang edit ag part 8 mga ka-listeners no. Kay na po ko gipang sobay uban episode ani kay namali uban wala ko ikopya ba kanang ubang episode ba gipangita na kung uban ani karon makumpleto ning sorting di malasa. Una nga nalangay-langay po ko aning drama kay kanang mag-time nga mag-edit ko uy kinamday kulang shares na po ko asa tong sumpay na para makumpleto siya pero manghinaot ko nga makumpleto na ko ning tanang episode sa Sorting di Malasa no. Pasensya lang mga ka-listeners nga nadugay-dugay ko atong pagsumpay sa tong Sorting di Malasa sa John Radio so panikamutan ako nga makumpleto gyapon no nya sa sunod mag-upload po sa ko ano pasensya kay nadugay-dugay tas No Limit ang Iri kay sa akong daghang copyright mo gunagi murag kapoy trabahoon na nga pasensya mga ka-listeners no nga unahon lang nako ning mga murag dili kay tantong daghang copyright so panikamutan ako jud ang humanon kay nasugdan naman ako no kanang No Limit ang Iri o kanang Sorting di Malasa nya sa mga ganahan balikon ako sa mga ganahan dahil sa mga mo order og parehaan ni no nangyari indot na siya mga ka-listeners sa mga ganahan og radio no DWHP mga ganahan maminaw siya kompleto siya masudlag CD masudlan og cassette tape niya masudlan sa SD card og USB no so nana sa Shopee na ako na order legit gud mga ka-listeners no nya kini sad legit ni nya duha ni siya kabuok di ay mo na ang duha mo kabuok mag content mag-vlog pwede mo magtagsa kay kuan siya Bluetooth dili ni Bluetooth ay connect ni siya sa kuan sa Boya app no kini nga akong gigamit nga camera ron ang Boya app ni connected siya ari pero kung mag-live mo sa Facebook o sa YouTube diretso na ka mo gamit og Boya app nindot ni siya sakit nindot ni kay maklaro ninyong tingog no labi nagnamos mga kalsada bitaw mag-vlog nya klaro gipon ninyong tingog sa mga namos dagat nya na no maklaro gipon ninyong tingog kay na may noise reducer no ang kuanan ang kasikas palibot hangin unsa diha no ako lang nang ipangtag mga ka-listeners no kini mga napalit na ako sa Shopee nga legit no diba kinam ko yun sa una na nangutana dis kapalit na diyan katong mga solar bitaw ayan na ba na nangutana pod ba di ako na lang itag ni mga products kay timing sad kay mo ni bagong update sa YouTube no nga ako ni itag ng mga products para sa mga ganahan sad nga makapalit no kay na may uban ko sa una na inumduman ako nga nangutana og isa kapalit na diyan tagbina na diyan sa Shopee yan na ako na lang gikuanan karon kay mo may update sa YouTube nga pwede na makatag og products ba nya nay mga ginagmayng commission may na lang na mga 5 pesos 3 pesos 1 peso puno-puno na pang load mga ka-listeners mao na ikatabang niyo nako mga ka-listeners bakit mga ganahan mo tabang no kay bawo na mo nga mauwaw kay ko mo mauwaw di ko ninyo daghang gusto mo hatag pero akong gipang balibaran kay mauwaw ko so sa ingon ani nga paagi na lang tingali makatabang mo palit mo sa mga items nga akong itag sa description no gikan sa Shopee
So, di mo arkansin, no? Kay magamit man ninyo ang items nga inyuhang ma-order sa Shopee, no? Nga akong pagtag, kuan lang, mutag ko mga products nga ako apong nasuwayan, nga kanang mga legit ba, para ani, legit. Mga kini, legit ni. Napakoy lang itag pohon nga ako yung mga napalit nga gipang unboxing nako pero wala ko gi-upload. Nya puro legit. Muna na ako ipang-tag siguro matag vlog nako mga kalisinas, no. Para atong mga ganahan sad mo palit, makapalit sad, no. Nya kuan dali ra kayo kay nana mas description, no. Mo direct naman sa Shopee. Nana lang mga kalisinas, makatabang mo na sa inyo nana lang nga paagi, no. Pero wako sa mga gusto lang, no. Di lang pud sanay kay di man pud tanan nga makauyon o mamili na jud ta og kuan mga kuan. Pero kini ako ang ipang tag mga nasuwayan ako ni mga legit jud. Para dahil magtag ko og kuan ako masuwaye, uroy og kanang maot og review. Basig ako inyong awayon. Wala na mutag ra ko ani mga ingon ani nga kanang nasuwayan ako nga legit ba. Na nara ninyo og kanang mopalit mo sa Shopee yan na sa akong mga gitag nga products. So dako na kay nagtabang mga kalisinos na maka-commission og ginagmay 1 peso, 2 peso, 3 pesos na antod 5 depende sa product. So naay uban nga kuan sa taas og presyo basi natay mga 10 pesos, 20 pesos, 100 ako na nang tabang mga kalisinos. Makapadayon niya pong tawag upload sa dugang pang mga drama. Oto mga ka-listeners, salamat kayo sa inyong makanunayong pagpaminaw. Amping mo kanunay mga ka-listeners. God bless us all.